Gayud ang Ginoo ang sala nako, iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Dili madugay, mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang mayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini sino mahigala. Brother John Dehito, kini usab si Brother Levi Clavis ug uban sab nato karong gabi na si Pastor Joel Tirana didto sa Riverside FM sa 93.2 didto sa South Cebu. So, pagpadayon sunahan, atong hiyon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga igala, magampo kita. Talagpanan ng magagagahon na mga Diyos na atas sa tulos na sa langit ni Gabriuna, ang mong ginapangayo ginoon ni mga atensyon na magpanalangin kanining programa na unta o Diyos mahimo kini nga salamin sa mga tao naapa sa kangit-ngit, lamdagi ang salabutan sa mga nagapaminaw ang imong pulong mudaog sa pagpahayag sa ilang mga kasing-kasing. Kinay mo pahimdawat sa ngalan ni Jesus nga mo manuluwas. Amen. At gina-welcome na to ang tanan nga naminaw karon sa radio, no? Kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga live broadcast mga higala through Facebook, no? Amo kamo nga gina-welcome. Anya, pwede mong makapadangat og mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Pwede makatext mo kang Brother John or pwede diri sa ato nga number kang Brother Levi Clavis nga number or pwede sa alis comment section nato higala sa Facebook. Okay, sa pagpadensunahan sa di pa ko mapadayon higala, doon na po'y asikasuhon nga diyotay atong hangyon si Brother John sa pagtunol nga na kaninyo sa mga mainitong pagpangamusta. Okay, dengan salamat Brother Levi. Well, manghigala, dili man muna mo makita o dili muna mo masudong. Ug labaw na nga dili na mo makita ang naasulod sa inyong nauna o kasing-kasing. Apan kami nagapanginaot sa inyo nga inyong tagaan og dako nga importansya ang mga pulong sa Dios nga inyong napamatian dinhi nga programa. Busa kutob sa giabot nini atong sigaw sa nanaminaw. No? Welcome, welcome, welcome. Ato gina-welcome diya sa Linaw o sa Isidro Litis na church nila ni Tatay Sinyano diya uban nanay niya ni Brother Dudong Carlos ng mapa kong Brother Danny de la Piña o ni Sister Pauline Caluso uban sa tanang mga kaigsunan
igsunan diha nga dili na namo mabanggit ang ilang mga pangalan nga dinha pod sa kuan, dinha pod sa Tabango nila ni Brother John Quison o ni Pare Julio Buda may gabi sa inyo nga diha sa Ilyaban sa ni Brother Rico Iting. So Brother Rico Iting, salamat sa imo. Salamat sa pag-anha na po diha di pagantan dito nimo o di pamiliki nga nakakaon pa dito sa Okay. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, maayong gabi sa inyong tanan. Kami nagapasalamat sa inyong pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas kamo among gipasalamatan. Wala man namo makita ang naa sulod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna apan hinaot pa nga inyong mapamalandong ang pulong sa Dios nga inyong ginapamatian. Atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan dinha sa Linaw Church sa San Isidro Litin nila ni Tatay Justiniano Lumapak, lang nanay Brother Lodong Carlos Lumapak, ni Brother De La Piña, Dani De La Piña, ni Sister Kualing Kalusor ug sa tanang mga kaigsunan diha. Dili mamunamo mabanggit isa-isa apan amo mo nga gipasalamatan na unya salamat sad kaayo sa atong i-insert gid pud dinhi ni Brother Ronilo Itang. Brother Ronilo, nakaabot na diri sa ako ang imong gipadala nga pinaskuhan. So salamat Brother Ronilo. Ganin nagihatag ni Brother Libby ang pinaskuhan nga imong gipadala. Thank you so much, no? Unya diha sa daha diot sa Isidro Leyte sa mga mahait family ng Brad Inting, Sister Alma diha. Nila sa mga Itang family o sa mga kaigsuonan nato diha sa kuan dinha sa daha diot, no? Kumusta mong tanan dinha? Unya dili gid na mo makuan po gid lang basta sa tanang naminaw ron. Maayong gabi sa inyo ha. Dinhi sa Nazaret, maayong gabi sa tanang mga taga Nazaret nga nagsunod sa programa. O unya dinhi sa Nailon, lani pare ni Mihilig, sa tanan na lang ang mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa. O unya kuan kinini ang dinhi sa Bugo Church, no? Salamat kay sa San Remigio sa Tambungon, diha sa Anapug o sa tanan na lang nga nagsunod ning ato nga programa. By the way, kumusta sa diaron ni Pastor ni Dr. Kunkun Lovitania uban siyang pamilya. Thank you so much for being nice, Doc. Unya maayong gabi mo uban si mong pamilya, no? Unya kinini ang kuan diha sa Masbate, no, sa Hilutungan Islands, Kawayan Masbate, maayong gabi Unya ato sa diay nga pasalamatan ang mga ato nga mga listeners dinhi sa atong programa nga kanunay gyud lang pod nga nag-text nato, no? Unya suri gyud kaayo nga dunay mga uban nga mag-text nga makapangutana kog kinsa ni kay sulod na sa pipila ka mga bulan ako man na nga napunbok inyong number pero magdahom ko nga anyos na or pila na gud ka buwan, maglima ka buwan, upat ka buwan, wa na gyud marabag wa na ga function nga number. Gahuna akong nag-ilis na siguro. So sa panahon nga mag-text mo mengko kinsa ni ay lang gyud mo kalain kay niabot na gyud ang punto nga nakadesisyon na lang ko nga ako na nga kuan ako na nga i-delete ang inyong number. Pero kanang mga number nga kanunay communicate sa ato kuan gid na permanente gina kay do naman tay mga kuan short Bible study through cellphone or through text messages, no? Unya maayong gabi pod sa ato nga mga kaigsunan diha sa Hinatilan, no? Ang nagsunod sa ato nga programa og didto pod sa kuan sa distrito ni Pastor Joel Tirana nag-hook up sila sa atong programa karon. So maayong gabi sa inyo ha, no? Okay, Brother Libby, basig na bag-o diha nga atong mabasa. Okay, daghang salamat Brother John. So
mayong gabi ino sa tanan nga naminaw karon dinhi sa Pilipinas o uban pang bahin sa kalibutan. Ang uban rito maayong gabi iman adlaw po sa uban dapit. So maayong buntag, maayong udto, maayong gabi kayo tanan. Welcome ka mo higala, pwede na mo kapadangat o mamensahe. Panahon na nga inyong ipadangat kay ato nang pangbasahon ang inyong mga messages. No? Dinhilang sa ato nga comment section sa Facebook, atong pangbasahon. Unya, amo ding ihatag ni Brother John ang amo mga cell number alang sa mga newly listener, newly followers sa ato nga program. Ang akong cell number higala kang Brother Libby Clavis ni nga number, TM ning ako 0926 8869 akong sublion 0926 8869 Pwede mo maka-text sigala nga rin sa atong number na amoy mga panimbayahon or greetings, birthday greetings ba or kaha mga pangutana, mahimo higala mga contribution, mga dugang tubag sa pangutana. Pwede sa gari mo direkta sa ato nga live broadcast no sa ato nga comment section sa Facebook. Kunya alang sa pakasuway og lantaw, i-search lang ninyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Mora na higala DYCM Bugo Adventist niya. I-follow ninyo, i-like atong programa o niya palihog po i-share na to para nga daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Nya good evening po sa mga listener diha sa Riverside 93.2 FM diha sa Hinatilan hinatilan og mga silingan nga mga kalungsuran bisan pa ngadto sa part sa Negros kay makuha man po daw ngadto sa Dumaguete ug uban pang lugar diha. So good evening yung tanan. Welcome kamo sa ato nga programa. Okay, pwede na siguro ato ning sugdan pagpasa ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. By the way, ato ning ipangumusta ato mga silingas mabuling always naminaw. Sila si Sister Chari de la Cruz Nogas, Suban ni Badodo, mga kabataan. Kanya mga Ipel family, good evening. Ni Sister Mercy dia Sumalinog, nung sincere dia. Mga silingan, Sister Emilia. Kanya nga to sad, dila ni Sister Rosemary, Bad Felipe, mga Gutierrez. Good evening tanan nyo. Good evening po ni Dong Eric Sinoy. Kauban siyang penlagang asawa, nila ni Roy. Mayong gabi sa tanan diha sa Mabuli. Atong mga silingan nga nagmonitor sa Sister PB. Brad Junior, niya happy birthday diha sa akong manghod, Brother Junior, karon yun nga adlaw, sa 7 ng bulan sa Desyembre. Happy birthday, o sa tanan nga nag-birthday ng adlaw, happy birthday din yung tanan. Okay, padayon tayo gala nga tusunahan, adto ta sa kumusta nila Brad Toro diha, maglasang, ba nila ni Dailing, nila ni Vanessa, nila ni Ganggang diha, ilang mga kabataan, masilingan na diha naminaw, welcome. Ato na ning pangbasahon mahigala, ato nakita si Sister Jimari Kalapuan. Salamat Sister Jimari sa imong pag-send og heart. Pag-pray pod sa ato nga tulumanon. Salamat sa pag-love ug pag-pray. Niya pod si Ivan Araico. Mayong gabi ninyo Kuya John o Brother Libby, watching from Kinatarkan Island. Salamat no, Sister Ivan. Niya pod si Ginalyn Lumuntad. Salamat pod Sister Ginalyn sa imong pag-love o pag-pray nini nga programa. Niya pod si Pastor Joel Terana. Good evening sa tanan, live na tagsugod diri sa Hinatilan sa Riverside FM 93.2. Salamat kay Pastor, no? Salamat sa imong paninguha nga malive sa diha nga ato nga programa. Kay connected kay si Pastor Joel Terana. Kauban man nato kunin sa atong broadcast pod. Lapad na noon tungod kay naa man po siya diha sinatilan
Salamat kaayo og sa tanan diha mga listener. Welcome sa ato nga programa karong gabi una. Okay ni apod si Pastor Rogelio Sabate de Liberio. Mayong gabi ninyo mga pads og mayong pagpaminaw sa tanang kaigsunan dinhi dapit sa norte. Okay ni apod si Mrs. Alex Liaban. Salamat pod sa pagpray og pag-love sa ato nga program. Niyasad si Sister Florinda Manzo. Good evening bro. Nagpadayon nga nagpaminaw sila si Sister Celine o bro Espirijon sa Sapanggamay. So mayong gabi no, Sister Celine o Brother Espirijon diha sa Sapanggamay. Mayong gabi sa ni Brother Erickson sinisa diha sa Sapanggamay. O niya po si Jamso Flair Free, si Sister Mariloni Pabuaya. So good evening ma'am. Anya iyang mensahe, happy evening mga kuya. Okay, happy evening ma'am. Mo ni pioneer sa ato nga programa nga nakaalagad sa Ginoo. So good evening ug ang Dios magpanalangin nimo ug sa imong family. O niya pod si Madslia Muñez, kumusta linaw labi na sa side sa akong inahan mga mauring family. Okay, sa linaw siguro ni ang lugar, no? Mga mauring family pangumusta ni Sister Leah Muñez. Niyasad si Jeannie Rama Fermin. Morning dapita Barjon nga imo untang atuan sa Yes, sorry gid sa inyo din sis, pero until now akong igsuon na pa sa ospital. Bago ko ning ari diri sa radyo didto ko gikan unya salamat sa Ginoo nga hinay-hinay gid man tuod pero naanagay kausaban naka-recover siya sugod. Okay, ato ni nga basahon niya mensahe. Maayong gabi ninyo mga brad. Please greet sa akong mga kauban sila si Brad Ronnie Rizal, sa iyang asawa si Sister May Flor, sa iyang mama pudi ay nga og ni Tio Angeles Rizal, mga bag-o ni silang gibautismuhan. Sila pod ni Tita Nini, maayong gabi pod ninyo. Gikan nini Sister Jeannie Rama Fermin nga mga pangumusta. Anya niya pod si Sister Belinda Lohira Tirana. Mayong gabi sa tanan. God bless you. Salamat sa daghan nga heart nga imong gisend, Sister Belinda. Niya po si Pastor Limuel Lauron. Ang Dios magpanalangin sa inyong pagwali. Thank you kay Pastor. Sa kuani siya sa Hope Channel ni, sa TV ni si Pastor Limuel Lauron. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuonan makanunayong naminaw og sa mga nagview ning programa sa kini ang maing balita. God bless sa tanan. God bless Brother Ronilo. Niya pod si Brother Rufino Moreno. Salamat pod sa pag-love ug pag-pray nini nga programa. Ato sa nakita si Brother Rolly Kabatania. Salamat sa pag-love ug pag-pray Brother Rolly. Niya pod si J. Merced. Mayong gabi from Kananga Liti. God bless. Okay, good evening sa tanan taga Kananga Liti. Tagsarmay mag chat din ito at Kananga. So good evening nyo diyan, no? Dati medyo halos gabi-gabi pero medyo nahilom ang Kananga pero naminaw ra gid na sila. Anya niya po si Sister Leah Muñez. Ngano man anakon John kinsa nga igsuon nimo? Si Inday Paz Mother nya kuan na kanana ang pila na kaadlaw nga to na kuan siya sa admit siya kaso lang medyo maglisod gud mi sa ilang rules sa ilang protocol sa hospital marag mabaw pagig ka og pangitag paagi alam-alam nga imong maduol kay lahi manggod ang ilahasad nga mga pamaagi.
O kay naman sila yung mga rules and regulation. na may ilang mga rules and regulation munya nuntad pod usahay nga naapoy guard lagi nga diha bitaw toy na bantayan sa dintawon nako nga kahimatyon na gyud ang bata daw halos na lang buluhod ang tong babaeng nagreklamo nga hapit na gyud na mamatay ang akong pag-umangkon lisod na gyud siya ron naman di mo ka considered nga kahimatyon naman na ambot og unsay kuan nato kay aning lakaw na malangko atong panahon na pod kay kinanaang dili kaya sa ako ba nga dughan nga kinini ang kuan magpaminaw sa mga pakiluoy nga taman sa ginhawa agaw buhay na ang bata dito sa sulod unya di pag yun nila pasudlon tungod sa ilang giingon nga protocol pero daghan naman say mga issue gid bisan asa nga mga hospital so kita na lang mo'y mo-adjust kay kung sama atong miyaging gabi gibalikas ang kuan ang security kay di gyud kasabot nga bisag kadali lang gyud kaayo nga ang bantay dito sulod pagulaon aron ang mukuan usara dito kay mo usara may kuan nga bantay nga adto makigistorya niya dili gyud amo to nga gibalikas hinuon sa babay ang security kay usahay pud ning tawo na amay kaugalingong garbo tungod sa iyahang power nga or authority nga gihatag sa iya di pud gyud makasabot sa panginahanglan sa uban bisan sa gamay lang nga konsiderasyon total wa man na nagpundok diha sa sulod ang bantay gipapagawas dayon mosulod unta makigistorya kay pasyente baya na ang giduol diha pero dili gyud amo na nga wa naman madaas paluoy-luoy gibalikas na lang ang security pero ubang security siguro di po diha madutlan og balikas mana nga usahay lagi di nato masabtan ang mga sitwasyon so si Inday Paz Mader ang kuan ang naa sa ospital unya itugot sa Ginoo siguro mga kuan kay doon na naman to'y go signal nga may asikasuhon nga papel sa PhilHealth kay mura og hinay-hinay na siya nga naka-recover. Okay, padayon tahigala ato ning panahon ang mga nag-heart sa ato nga program no, nag-love. Niya si Brother Anisito Persilias, Kiana Fit Itang, Jimari Kalapuan, Dudong Oftana, Aileen Katarig, Romeo Itang, Arlene Bulambao Olyamot, Canales Chelo, G. Merced, Alvin Tampos, Florinda Manso, Celine Ruiz Mindaros, Amistoso Inasyan, Ronaldo Bragat, Burns Katakes, Jamcho Flair Flea, Jubilin Edard Sabelye, Ivan Royco, Roselyn Mainit, Yapod Sherwin Orsal, Scout Ranger Senior, Belinda Tirana, Elsie Pitogo, Ronilo Itang, Ginny Rama Fermen, Pastor Joel Tirana. Mao na mga nakita na to nga nag-love sa ato nga program. Nya aritas mga nag-like mga higala ni apod si Roy Nimel, VM Vance, Mrs. Alex Liaban, niya po si J.R.I. Basilio Tero Notarion Jr. Niya sad si Ginalen Lumuntad, Alvin Resor, o Brother Rufino Itang. So as of this time, mo ni ato mga nakita nga mga kahigala na to nga nag-love o nag-heart sa ato nga program. So, pwede po mo mga higala padangat o mga mensahe kay karon taod-taod atong basahon ang inyong mga messages, no? Kanya arita sa atong keypad nga cellphone ay mga mensahe na abot. Good evening, Brother Libby. Naminaw mi diri, Rosel family. Good evening sa mga Rosel family. Asa mo dapita nga mga Rosel. Salamat sa inyong pagpaminaw. Okay, ato panintanawon ng uban nga mensahe ni apod Sir Philly Desor. Mayong gabi pag-usab Kuya Brad John og sa tanang naminaw. Ang gabi Mr. Philly. Og nagbiyo pakigreet
lang ko kuya nila ni Pastor Jisrael Lucero og sayang family sa tanan usab kaigsunan diri sa Ormoc. Salamat from Philly Disor. Good evening no sa mga Disor family. Salamat sa inyong pagsunod o pagpaminaw. Nya diri sa screen ato po nakita si Dongbab Ritoya sa Manga, Tuburan. Good evening ninyo, Dong. Pag-abot pa lang namo from church. Kay salamat kay Dong no nga bisan og mopay pag-abot, hapo pa surikan sa paglakaw. Pero salamat kayo nga pag-abot nimo lantaw din ka sa ato nga program. So thank you kayo, Dong Bob. May gabi diha, Dong. Anya, muadto na ta mga higala pagbasa sa pangutana nga aton tagdon karon. Sa gihapon gi-invite mo namo nga pwede mo makasalmot sa programa. Namoy dugang tubag so message sa higala ni sa comment section nato aron ato na nga mabasa aron makahimo mo sa pag-share ngadto sa atong mga higala nga di naminaw sa atong programa. Ako rin tanaw sa akong pika sa cellphone. Niya si Sherwin Orsal, niya po sila si Benjamin si Cases. Nakikuban sa nato si Sister Elsie Lim, diya sa Gairan. Niya diya po Dudong of Tana, agyang mensahe, mayong gabi, Bradley, naminaw mi karon is the church sa Langob. Okay, good evening sa mga kaigsunan diha sa Langob Church no, sa Seventh-day Adventist Church nga simbahan diha sa Islas Kinatarkan. So thank you kayo. Anya salamat po nun ni apod si Richard Bolihon. Salamat po kayo sa pagtanaw. Okay mo padayon ta higala nga tusunahan adto na ta sa pagbasa sa pangutana nga mo'y atong salo-saluan karong gabi una. Okay, ato itong pangitaon ang pangutana. Okay, anira ang pangutana ang atong tagdon. May kalambigitan gyapon ni sa pangutana kagabi. Unibii ninyong tanan. Mangutana ko kung tinuod pana nga ang Sabado, ang adlaw nga pahulay, nganong jutay raman mo. O kung tinuod pa na ang igpapahulay daw Sabado, nganon jutay raman nga majority karon nagbantay mas Domingo. Ang jutay raman mo. Salamat kayo sa pangutana. Masayra ni mo higala ang mga tubag nga among ihatag karong gabihuna nga sa daghang tawo sa kalibutan jutay raman to no ang nagbantay Sabado. Ilakip na itong mga Israel, gamay ra po na nasod nga Israel. Tandi sa tibok kalibutan o uban pa mga dagko nga religious organization, mostly Sunday keeper. Napoy mga Muslim noon, Friday na sila. Pero sa mga Christian, body of Christian higala, mostly yun sa mga Kristiyanos karon. Lain-lain ang sikta nila, pero ang ilang giilang nga adlaw nga pahulay, dili Sabado, kundi adlaw Domingo. Okay, salamat nini nga pangutana ang aton tagdon karon. Unang mutabagaan ni Brother John niya akong tapuson mahigala. Okay, dagang salamat Brother Libby. Salamat po sa nangutana ani, nga kanana ang nganong kung tinuod pa ang adlaw nga igpapahulay kadang Sabado, nganong jutay raman mo. Very simple, nga bisan ikaw nga nangutana, imo gyud na nga matubag, mahibaluan kung Biblia lang mo'y imong masihan. Ang una nga paghukom, sigon sa gipadayag sa Biblia sa panahon ni Noe, ang lunop sa tubig. Nakabantay ba mo? Daghan ba ang naluwas? Gamay ra. Ngano man? Tungod kay gamay ra ang midawat sa pasidaan. Kining gihisguta dining Sabado ug Domingo, maura gyud ni. Pag wala ka nagbantay sa igpapahulay nga adlawng Sabado, matawag ka og Sabbath breaker. Kung wa ka nagpahulay sa adlawng Sabado,
Ang giila nimong ipapahulay Domingo. So matawag ka og Sabbath keeper. Meaning, aduna lagi duha ka dalan nga pilian sa tao, ang Sabado ug Domingo. Tinuod na nga ang nagbantay sa adlawng Sabado nga igpapahulay gamay ra. Ikumpara sa mga Sunday keeper naa nasulod ang nagkalain-lain nga mga ngalan sa mga sikta o mga relihiyon. Bisag nagkalain-lain na nga mga ngalan o mga sikta, usa ra gyud ang adlaw nga ilang gitampusisukan, mao ang adlawng Domingo. Makapatingala ug makapahibulong kay kining igpapahulay nga adlawng Domingo iya ra man ni sa simbahang Katoliko. Pero ngano nga nanunod man ni ang mga relihiyon diha sa simbahan? Giila ninyo nga ang Domingo mo'y adlaw ng igpapahulay, ang inyong basihanan kay niining adlaw na banhaw nga atong Ginoo. Yes, it's true. Nabanhaw si Kristo sa unang adlaw sa semana, adlawng Domingo. Pero wa gyud dihay authority nga gihatag ang Ginoo nga ang adlawng Sabado nga igpapahulay na usab na ngadtos Domingo tungod kay si Kristo na banhaw sa adlawng Domingo. Mga huna-huna rani sa tao. Ang tinuod nga pagkasulti, kamong mga Sunday keeper, wa ba mo matingala ug wa mahibulong? Inyong gituuhan, inyong giila nga ang Domingo mo'y adlawng igpapahulay, pero hulagwayan ninyo ang komunidad, hulagwayan ninyo ang palibot ug unsay inyong makita, ingon nga ang Domingo mao may inyong gilagituan nga adlawng igpapahulay. Bisan asa mo, sa mga bukid-bukid, sa mga hilit-hilit nga mga lugar o dapit. Ang adlawng Domingo gihimo ninyo ning market day. Daghang mangumpra. Ang mga negosyante malipay sila kay ang adlawng Domingo mao'y pinakalahi gyud nga adlaw sa tanang mga adlaw kay naa sila makadako og halin. Bisag mag-observe mo sa mga namaligya og karni, manok ba, baboy o baka nga ibaligya diha. Ang ilang orderon dito sa matadiro nga mga karni mas daghan ikumparar sa ubang mga adlaw nganuman kay ang Domingo mas daghan ang mamalit, daghan ang manabo, daghay mga produkto, mga agricultural product o unsa na nga gikan sa bukid dadon diri sa ubos. Kay nga naman tabo ng adlaw pero igpapahulay na. Siyaro naman kung gitagaan unta ninyo og panahon higayon ang pagpamalandong dili gid mo makasabot ni ana. Igpapahulay magka ang adlong Domingo nganong nahimom ng market day. Nga manabo ang kadaghanan sa mga bukid-bukid, mamalit og tingob og asin, mamalit og tinabal, mamalit og buwad o unsa na lang dadon dito sa bukid kay ang sunod na pod ni ana sa sunod Domingo naman pod. Wa niyo na mabantay. Ug unya kung adto mo sa mall adlawng Domingo, mas daghan ang tao nga manulod sa mall ikumparar sa ubang adlaw. Unya igpapahulay magkana. Sa adlawng Domingo kung moadto kag mga resort, adto kas mga baybayon sa dagat, nganong tuwa nagpunsisok dito sa mga resort? Adlawng Domingo igpapahulay na pero ingon ni ana nging talan-awon nga imong makita. Ngani kung imong tan-awon diha ang uban halos managhubo na lang. Makita nimo ang mga tattoo sa ilang dapi-dapi, makita nimo ang mga tattoo na anas ilang puson ug asa dapit gusto nilang ibutang sa ilang lawas. Naga-enjoy dinha sa bye-bye des mga resort nangaligo adlaw ng Domingo igpapahulay mo gana. Unya imong makita nga kining mga negosyante makahibaw ni sila. Maunanay ting bayad sa mga nangutang sa ilang tindahan. Mas kusog ang ilimnon sa adlawng Domingo. Daghang na nag-inom sa adlawng Domingo unya igpapahulay man kahana.
Siya ro na mapod og dili gid ninyo masabtan. Apan balik ta sa pangutana. Nganong gamay raman mo? Kung tinuod pa na ang adlaw igpapahulay nga Sabado. Yes, tinuod ni ang igpapahulay Sabado. Apan ang tao wa lang mosunod sa igpapahulay nga iya sa Ginoo, tuwa magsunod sa igpapahulay nga iya sa tao. Kung imong basahon dinhi, naakal imbibi ni akong basahon na sa sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 ug 14 nagingon. Ang inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay lapad ang ganghaan og sayon ang dalan paingon man sa kalaglagan. Ang ganghaan kuno halapad og unya ang ganghaan matud palapa yun din nga kay lapad ang ganghaan og sayon ang dalan paingon sa kalaglagan. Ang ganghaan lapad, sayon ang dalan paingon sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Diin magsubay ang kadaghanan diha sa dalan sa kalaglagan. Mao na nga ang gisulti sa Biblia sa Pinadayag 27 ngadtos 10, ang mga laglag uban sa yawa ang ilang kidaghanon sama sa bunbon sa dagat. Ang gisulti dinhi nga ang gisubay sa kadaghanan mao ang dalan og pultahan sa pagkalaglag. Daghan ang nagsubay. Mao nay rason nga gamay rami. Kay ngano man ang nagsubay sa lapad og sayon nga agianan daghan ang nagsubay. Nag-ingon sa 14, akong basahon, nag-ingon din niyo. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang mga nakakaplag niini. Ang pagkinabuhi paingon sa kinabuhing dayon jutay ra, gamay ra. Mauna nga bisan sa katinuod niini, gamay ra gyud mi kay ang gisulti sa Biblia. Ang dalan padulong sa kalaglagan daghan ang nagaagi, samtang ang dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan gamay o jutay ra ang nagsulod agi niini. Sa tinuod mga kaigsuonan, sa pila na ka mga tuig nga nag-exist kining atong programa sa kahanginan, dili ko makatantya, di ko makakarkulo kung kanus-a matapos ang pagpakisusi, kanus-a matapos ang pagpanginhanglan o sa mga pangutana mahitungod sa adlawng Sabado o Domingo. Magbalik-balik ang Sabado, Domingo, adlawng igpapahulay, umuwi kanuna ipangutana, pagkaon, larawan, ug uban pa. Pero bisan pa niana, sa kadaghan sa tao, dili gid ta kapaabot nga ang tanang tao magdungan pagkadungog, pagkabati. Meaning, dili pudungan nga ang kadaghanan hibalo og nasayod. Busa, bisan og kining mga puntuha, kapila na nato matubag gipangutanas atong programa, ato gihapon ning gipadayunan sa pagtubag ug pagpasabot. Ang pangutana, nganong jutay raman mo, kay ang dalan ug ang pultahan paingon sa kaluwasan, sigpit, hiktin ug jutay ra ang nagaagi niini, samtang ang dalan ug ang pultahan sa ikalaglag sayon og daghan ang nagasulod agi niini. Mga kaigsunan, gihimo gyud ang daghang mga rason o pangatarungan mahitungod na sa adlawng igpapahulay. Halos ang tanang pundok nidapig sa Domingo, kay ang katarungan iyara na sa mga Hudiyo. Wa tay labot ana kay di man ta taga-Israelita. Angay ninyong mahibaluan nga kining igpapahulay nga adlaw nga Sabado, ikapitong adlaw dili unang adlaw, kining adlawa
ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo ang adlaw igpapahulay. Ug unya ang pangatarungan sa uban nga wa tay labot niya na kay didto ra na sa nasod sa Israel. Iya ra nas mga Hudiyo kana bang mga palusot nga mga rason ug mga katarungan, ha? Mauni ilang gipakita mahitungod sa adlaw igpapahulay. Kay kuno iya ra na sa Israel. Wa tay labot ana. Unya kay kining adlaw igpapahulay ikaupat man ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Kanira gid ang out of 10, kanira yung ikaupat nga sugo moy dito ras nasod Israel wa tay labot. Kanang ubang sugong di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magsaksig bakak. Dito ra na sila. Pero nahuna kuno ninyo na. Unya dinhi sa gihisgutan sa hunang hari Kapitulo 8, versikulo 60 ug 61, ingon niini ang ang gisulti dinhi unya na mo bitaw nag-ingon si Kristo sumala sa Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magpasalaag kaninyo. Tanawa di daghang nasalaag din tuo nga ang adlang ipapawlay dito ras nasod sa Israel. Wa tay labot iyaras mga Hudiyo. Pero timan balikon ko nga ang adlaw Sabado, adlaw nga igpapahulay, ikaupat na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Unya, nag-ingon ang 2G sa Santiago kay bisan kinsang magatumas kinatibukan abang naglapas usa nahimong naglapas tanan. Gilapas nimo nang adlaw ipapahulay, gikwintan na nas Ginoo nga ang tanan imong gilapas. Pero bahin sa pangatarungan nga dito ra na sa Israel. Iyas mo Hudiyo wa tay labot. Kung atong basahon sa 8 unang hari 8:60-61, ingon ini ang gisulti sa nining bersikulo akong basahon pamatiin ninyo. Aron ang tanang mga katawhan sa yuta. Timan ang tanang mga katawhan sa yuta. Manghibalo nga si Jehova siya mao ang Dios, wala nay lain. Busa hingpita ang inyong kasing-kasing uban kang Jehova nga atong Dios sa paglakat sa iyang kabalauran ug magbantay siyang mga kasuguan maingon ni ining adlaw. Asa ni gi-address sa tanang katawhan sa kalibutan, pero ang mga bakakon nga magsusupak sa pulong sa Ginoo didto ra na sa Israel. Pamatiin ninyo kining mga bahina, kining mga butanga. Karon, kung imong basahon sumalas the Living Bible sa gihisgutan sa Ezekiel 20:12 nagingon, and I'll give them the Sabbath, a day of rest every 7th day. So dili na malalis, dili na malimod nga ang adlaw igpapahulay sa Ginoo matag adlaw nga ikapito every 7th day. Karon adto ta sa mga palus ug palusot nga katarungan sa mga Sabbath breaker kay sila lagi nagiging Sunday keeper. Nga kuan naman kana naa nga nabanhaw man si Kristo sa adlawng Domingo, so Domingo na ang adlawng igpapahulay. Pamatiin ninyo dinhi sa Levitico 23:3, dinhi sa Contemporary English Bible kung basahon na, you have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy 6 ka adlaw nga magbuhat sa inyong mga bulhaton. But the 7th day of each week, wa magingon first day, masabot mo unta Sunday. But the 7th day of each week is holy because it belongs to me. Ang adlawng ikapito sa matag simana, balaan kining adlaw o kini para kanako. No matter where you live, diin man kang dapita nagpuyo, you must rest on the Sabbath and came together for worship. Magbantay gika sa adlawng Sabado. O kamo maghiusa, manganhis akong atubangan aron sa pagsimba. Gisugo gyud ta nga magsimba sa Ginoo sa adlawng Sabado pero naa kag Domingo. Unya gisgutan dinhi nagingon, this law will never change. Kining balaura dili gyud mausab. So naaranas inyo
Ingon mo Domingo na kay nabanhaw ang Ginoo sa adlong Domingo mo na igpapahulay. Wa gina suportar is Biblia ng inyong hunahuna. Si Kristo namulong so Mateo 7:21, dili tanan magingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Sa inyong pag-break sa adlong Sabado, sa inyong pag-keep sa adlong Domingo, palandunga kung kang kinsang kabubuton ang inyong gisunod. Iya ba sa Dios o dili? So si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpatin-aw ni bahina. Brother Libby. Okay, daghan salamat, Brother John. So, ato ning tanawon mga higala, pangbasahon taning mga bag-o nga nakita nato sa screen. Okay, ato nakita dinhi si Sister Chari de la Cruz Nugas. So, good evening, Sister Chari, uban sa imong family, Brother Dodo diag, mga kabataan. Salamat sa pag-love o pag-pray nining ato nga programa. Aniya po si Brother Roger Villafuente, watching and listening here in AUP, Adventist University of the Philippines. Pre, may gabi ini mo diha pre, ana po diha sa IOP pre. Silang Cavite, God bless us all. So, God bless also Brother Roger. Aniya sad si Edward Genereyes, good evening sa tanan, naminaw, God bless. So, God bless also. Aniya po si Brother Dwayne Murphy Clavis. Pastor, may gabi ini pastor. Sa sa Adventist World Radio, sa Hope Radio. Good evening, Uncle John and Papa Libs, watching from Toledo City. Ana diha sa Toledo pastor. Siya man ay nahimong manager diya sa Adventist World Radio. Okay. Sa Toledo. Aniya po si Sister Alma Mahait. Happy evening to everyone. God bless you all. Salamat sa pag-love o pag-pray dinhi sa ato nga tulumanon. Okay niya po si Ryan de la Cruz, 1,260 years ang pamumuno sa Romanhong Katoliko nga gipasunod nila ang tanang tao nga magsimba sa adlawng Domingo, March 7, 321 AD. Gibalhin nila ang Sabado nga mao ang adlawng igpapahulay ngadto sa Domingo. Sa panahon sa Dark Ages, Domingo na ang ilang gisunod. Sugo sa tao. Halos tanang tao nagsunod niini. Kay kung dili ka magsunod, patyon ka man. Kaya sukad ni adto, nasanay ang mga tao nga Domingo na ang ilang pagsimba. Matag mahayag. Gamay na lang ang nagsimba sa tama nga adlaw nga pahulay og hangtod karon atong gipaningkamutan nga maliwanagan sila sa tama nga pagtulunan. God bless po sa inyo. So, salamat kayo Brother Ryan de la Cruz. O niya po si Sister Alma Mahait. Happy birthday to Bradix Suanico. God bless. Okay, ato ning lilion makadiyot mahigala ang pikas. Alang ni atong mga nahidugang nga nagtan-aw sa ato nga program. Okay, niya si VM Vance. Niya po si Roy Nimel. Roel Pipito. Kanya si Roger Villafuente. Nakikuban po nato. Brother Alvin Risoor. Kanya dito speaker sa tanaw ning uban nga naawahi nga nagtanaw. Niya si Sister Chari de la Cruz Nugas. Kanya niya po si Carilyn Mariket Galyares Linabog Munchadura Nas. Niya po si Jonel Yogo. Ato pong nakita si Burns Katakes o si Brother Joe Jose Navales kuha siya sa Compostela. So good evening Brother Jose. Niya po si okay mo ni ato mga nakita nga nahidugang nga naglantaw sa ato nga program.
Sumadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Ang iyang pangutana dinhi kinaghisgot siya nga matod pa niya nga abiin ninyong tanan mangutana ko kung tinuod pa na nga ang Sabado ang adlaw nga pahulay nganong jutay raman mo. Okay. Salamat sa pangutana, no? Ang adlaw Sabado higala nga igpapahulay tinuod yun na, no? Sumala sa Biblia based on the Bible. Kaya ato nga programa din sumala man sa mabasa sa Biblia. Munang pangutana ninyo, ato yung ibasis Bible. Tinuod yun nga ang adlaw Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay. Kay mapamatud-an sa Biblia og referensya. Sa Biblia, mabasa na to sa Exodo 20 versikulo 8 dinhi sa Latina Vulgata nga Biblia, the official Catholic version. Mato pa sa nabasa nga hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sumagi mabasa sa Biblia. Ang adlaw yung pahulay, Sabado yun. Tinuod yun na ang Sabado. O niya, gani sa versikulo 9, nag-ingon niya Biblia sa unom ka adlaw, magbuhat ka o buhata ang tanan nga buluhaton nimo. Apan sa ikapito ka adlaw, nga iya sa Sabado, o maingon nga ikapito ka adlaw, iya sa Domingo. Ang ikapito ka adlaw, iya sa Sabado. O maningon sa Catholic Bible, muna nga papapatundaan sa Biblia higala, Sabado yun, ang ikapito ka adlaw, Sabado yun na. Ngayon itong basa, niining adlaw, dili ka magbuhat. Munang adlaw, gitawag nag-igpapahulay. Sabado, kay ang Diyos mismo, mo'y namulong ana, siya ko'y nagsuwat sa 10 Commandments sa napulo kasugo. Sa 31:18 sa Exodo, ang Diyos mo'y nagkulit sa napulo kasugo didto sa papan nga bato. Ikaapat nga sugo, gipangayo na sa Ginoo ang ikapitong adlaw nga mao ang adlaw Sabado. Ingon ang Ginoo nga alang nako ni, ako ning adlaw giangkon sa Ginoo. Gaingon ang bersikulo 11, kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit, ang yuta, ang dagat ug ang tanan niini. Og may pahulay sa kapito ka adlaw tungod nini gibindisunan sa Dios ang adlaw sa Sabado og misantos kaniya. So ato mabasa sa Biblia nga ang adlaw sa Sabado mo'y adlaw gibindisyonan sa Ginoo. Mo'y adlaw nga gipahulayan sa Ginoo. Sa imong pangutana, kung tinuod pa na ang Sabado igpahulay, nganong jutay raman mo. Okay, salamat kayo, no? Salamat kayo. Sa unang panahon ni Gala, sa kasaysayan sa daang tugon, ang giila nga makatawhan si Ginoo ang grupo sa mga Israelitas, mga Israelihanon. Nagbantay sila sa adlaw Sabado. Muto'y original gayod, nagbantay sa adlaw Sabado. Kay hangtod gani karon, wa man madomingo ang ilang giila. Adlaw Sabado ang giila nga igpapahulay sa mga Jewish people, no, mga Hudyo. O niya, mapamatud-an nga Sabado gyud ang aday pahulay, pero pangutana, kung Sabado tinuod igpapahulay, nganong jutay raman mo? Muna gusto niya nga mapaminawan nganong jutay raman mo. Kay sa unang kong panahon, ay usa ka ni Ryan de la Cruz ni, sakto na iya nga gikontribute nga ang nahitabo nga panahon god sa pagka-converter ni Emperador Constantine the Great nga ri sa Kristiyano. O niya kay Sandicaper man siya, kay kuan lagi ka ng mga pagano, nagsimba man sila sa adlaw. Na sila gyud po'y original, nagngalan anang unang adlaw simana, ginganla nila og Sunday.
ilang gipahinungod sa Dios nila nga adlaw, Sunday, adlaw sa adlaw. Gitawag lang sun worship puna. Adlaw na nga pagsimba na silang adlaw, anong Domingo, sa Dios nga adlaw. Pagkakabig niya nga rin sa Kristiyano, nagunahuna siya nga iyang kabigon sad ang mga pagano nga rin Kristiyano. O niya aron dili makalitan iyang gi-influensya mga Kristiyano, gibalhin niya, naghimo siya og decree nga atong Marso 321 nga ang Domingo mao nay ilhon nga igpapahulay. Sugod diadtong panahon na. O niya pagkatuig 325 si Bishop Sylvester Pod sa Roma iyang gitawag og Lord's Day ang adlong Domingo kadtong gihimong gidekree ni Emperor Constantine the Great. Manin hitabo mahigala hangtod nga nahiusa ang church ug ang state, ang simbahan ug ang estado, ang gobyerno. Doon ay gitawag unification. O niyang nahitabo ni adto nga doon naman sila pinaghiusa ang official nga religion sa gobyerno sa estado mao ang Roman Catholic Church. O diha niya na panahon na nga hingditor sila, bantay sa Domingo na, gi-implementar na ang Domingo nga maoy giila nga igpapahulay. Taas panahon baya ang persecution paglutos gikan sa 538 AD hangtod sa 1798. Naabot og mga 1,260 years mga higala. Mahinungdan nga ni anang 1798 sa diha nga ang France mihatag og religious freedom, ang mga tao higala nanggawa sila nga mura sila langgam nga nakabuhi sa halwa, pero ang namatag mahayag Domingo man nagbantay sa Domingo. Munang na daghan jutay ra nagbantay sa Sabado. Pero di man tanging mabalakay kay sa Lucas 12:32 nag-ingon man si Ginosos, ayaw mo kahadlok gawin panon kay gikahimutan sa inyong langit ng Amahan ang paghatag diyo ginarian. Nagsaad po sa Mateo 7:13. Ang mabasa diya, sigpit nga dalan, jutay ra nga ginini, apan ang sangkad nga dalan, gisubay sa daghan pero paingon sa kalaglagan mahigala. Manita di ta masubo ana nga naman haom noon na sa gisultis Biblia nga usa ka pundok nga nagsunod yun sa kabuton sa Ginoo. Okay, wa naman tay igo nga panahon mga higala sa di pa hingpit a puso na tulumanon ni atong temsong atong yon si Brother John alang sa closing prayer. Ang higala mag-ampod kita, salamat o Diyos sa kalampusan sa iyong pulong, panalangin ni tanan nagapaminaw, dadas kahayag sa kamaturan, ipangayo na mo kinituglan kang Kristo, nga mamatod na Diyos o manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini